Siguro, I would just like to ask everyone to please raise your right hand. Isa lang kamot. Di sa tamangan tag Batubalani. Reset sa tag Panatang Makabayan. Ayaw lang sa mo, dili mo ka mao. Dugha na lang, butang. Lupang hinirang. Dili po tamangan ta. Paminawala ninyo ang pitik sa inyong kasing-kasing. Just feel the beating of your heart. What is your feeling right now? Kamu'y tubag radeha sa inyong kilid o sa inyong kaugalingon. Nagkadaiya nga ito ang pag-anhi. Nagkadaiya nga itong emotions. Na'y nalipay, na'y magulanon, na'y excited, na'y depressed, na'y gigutom, na'y naglaig kabuhi. So, any feelings, kining tanan, gihalad nato ni Señor Santo ninyo. Kung ako inyong pangutanon diri, lahi akong gibati. Kay mura nagmubuto niya akong dughan sa kakulba. Tinuod ni siya. Ha? Never in my dreams, not even in my wild imaginations that I am now standing before you celebrating this Mass in this memorable, well-known and historical place of our Christian faith in honor of Señor Santo Niño. Mao nga sa dihang si Sister Lourdes mi tawag na ako, inviting me for this celebration, wag yung kumanagan. Wag yung kumukumit. Last year pa, I think, October. And then, ikumit ko early this month, this year. Ngayon ko nga, okay sister, musugot na ko. Why? For this reason lang. Ako taga Bin Unido, Bohol. Ang among patron, Señor Santo Niño. First assignment nako as assistant parish priest sa Ubay, Bohol. Ang patron, Santo Niño. After sa Ubay, na-assign ko sa Anda, ang patron, Holy Infant. Santo Niño gihapon. After sa Anda, na-assign ko sa Payao, Quasay Duero, Quasay Payao, Quasay sa Duero, Bohol. Ang patron, Dili Santos. Unsa kaha? Santa Cruz. Present assignment nako karon sa Itafi, Bohol. Ang patron, Santo Niño. Gani, di giron ta po kumuari kay busy ko kay fiesta na po sa akong parokya karong katapusang Sabado. Mao nga mamista ta. Gikan mo dinhi diretso mo si Itafi. Bitaw, mao ni ang rason nga kun akong tanaw as I try to reflect on pinangga day ko Santo Niño. Imagine sa tanang parokya puro Santo Niño gawa sa Santa Cruz. Mao ni nga mi anhigyo ko o taliwala sa kakulba na ay bidlisiw gamay sa kalipay o pasalamat nga misanong ko nining maong misa para sa atong mahal nga Santo Niño. Sa akong pagpamalandong sa tema karon, asa man ang tema? Basahon ko na ito ang tema kung namas atubangan. Santo Niño, our source of peace in the walk of faith. Bisan di na siguro mimo humiliya, kompleto Ricardo na na. Ngano man, tanawa ninyo ang tema. Tinuod yun na exactly without the God in our life, there can be no peace. Wala gyud siguro ikalinaw. No matter how rich you are, no matter how successful you are in your business and your career, without God in your life, mura dili ta malinawon o malipayon. So naoni nga, ang ako lang ipuno gamay ni mga papalandong is just to give you an acronym of the word child. Siguro nakadungog na mo sa daghan, but nindot po siguro balikon kay dali ramantang makalimot. Una sa letter sa word child, letter C. Unsa may characteristics sa bata nga nasa letter C? Ako lay una, confident.
naa nato sa pagkabata kaniadto nga musalig kita sa ginikanan. Bisan bag-ong magtuunog lakaw ang bata nga magbarag-barag pa mulakaw, knowing that ang iyang parents nagatang niya sa unahan mulakaw gyud na kay misalig siya sa iyang ginikanan. Even ni adtong barko nga hapit na malunod tungod sa kadakong baod ug hangin, nangalisang ang daghang pasahiro sa kahadlok. Pero naay bata nga nagduwa-duwa lang sa kilid ug gibadlong siya, "Oy bataa ka, wa baka malisang hapit na malunod mga matay tang tanan." Humingo lang ang bata bid pahiyom, "Nganong mahadlok man ko nga ang kapitan ni maong barko ako mang tatay?" Mga di ba? Ingana ang bata ko confident. Ingana unta po ta as we grow matured ug sa atong pagdako. Sometimes wala na ta mo salig sa Dios kay misalig na lang ta sa kaugalingon. That's why sa kanta, "I did it in my way." Wala na ang Dios, akong gusto, akong buhaton. Wala na'y magbuot na ako. Ikaduha, letter H, humility. Naagi sa bata ang pagkambuamsanon. Makita ni mga bata ang magduwa-duwa, magbugno na sila, mag-away taon-taon, nagduwa lang gihapon. Kita kaha. Kaya ba ni nato nga nag-away ta? Inikahuman, nag-istorya tagbalik? Ala, pangutan na yung kaugalingon. Wala na. Wala na tayo pagpaubos, naana nato ang garbo. Ug dili na ta pasulti ug magbuot na ta sa atong gusto. Gani din ako no toy helper nga miadtog Manila lang kay manrabaho. Ang maong helper usa ka adlaw pa lang sa iyang trabaho nakasa nagkaupat. Ang una niya sa nagdungag. Naon sa man? Lata ug hilaw. Ug mingon ang amo, "Nganong lata ug hilaw man ang imong gidungag?" Ug mingon ang helper, "Magbuot ka, ako may gadungag." Grabe no? Ah. Ikaduha niyang sa namlansa, naon sa man? Sunog. Umingon na po ng amo, "Ngayon na, sunog man ni day. Magbuot ka, ako may ga lansa ana." Ah. Ikaupat niyang sa, ikapila na? Ikapila? "Ngayon magbuot man lagi mo." "Ako may gasulte." Oh, tanawa. Ah. Istorya rin dito na, pero unaan na itong kinaiyaha. Dili tapasulti. Wa na ta gustong, wa na'y magbuot na ito. Kalimut ta, nga naagid ang Diyos nga atong paminahon. Sunod, letter I. Letter I stand for innocent or inquisitive. Unsa man ang inquisitive, ari lang ta mo focus sa inquisitive. Kanang hingutan unon. Anang bata dili na mo undang og pangutana, "Man, nag-unsa man mo ma, nagprosesyon, unsa man ang iyong gidala, Santo Niño, kinsa man ang Santo Niño, Ginoo, kinsa man ang Ginoo?" Ngayon gini ka, samak diha. Ah, sige, pangutana, ah, di ba? Mapulaan na ta. Pero the child, no, ang mga bata gayod, kinahanglan makahibawos ka matuuran. Mauna nga sa Tagalog pa, kung ano ang ginawa ng matanda, sa tingin ng mga bata, yun ay laging tama. So, atong tagaan ang mga bata, diha sa pagtulon ang Kristuhanon, ug kita usahay, makalimot na ni ana. Nakaagi kitag makatikismo, pero wala ni nato ma-apply sa pagdako nato. Letter L. Kamu na po, sige, malamog dawat, limpyo. Suway ko na ninyo, unsay, bat, unsay, let, naasa bata stands nga, letter L. Love, muragwa matunong. Laughter. Oh, di ba? Katawa. Kanang bata, simbolo na siya na makalipay na magsudong ang usa ka tao. Malipay ta. Laughter. Tanawa ko ninyong kilid runog, malipayon ba na o magsigig mugot gihapon? Ha? Kanang mahalon o pahiyom, kung mahalon ko nung pahiyom, 10 years or 20 years older than your age. Pero kung mupahiyumon kuno ka, 10 years younger than your age kuno. Ha? Ala, pahiyum mo. Inikuli sa inyo ha, ngisi-ngisi na mo, ino na mo, nabuang naman ka. Ha? Without laughter.
Siguro mo istorya lang tagamay, basi ka lang dili mo katawa, makatawa. Basin lang, dinhay magtiayon. Mga idaran na, dias merkado. Bisa na sa merkado hap, muabunguli sila sa ilaha, layo kaayo. Uwan, dangog ang kalsada. Why misugod driver habal-habal? Unya, namugos yun ang tiguang. Doi, ihato din tawag mi kay amo mga mananap. Why naghipos? Dinhay usa nga miingon, o sige, samok ra mo, saba, ihatod mo. Pero sabot ta, inigdaga nato way tingganay. Instead nga ang bayad 30 ra, mutingo gani mo, pabayrol mo na ko, tag sa kagatos. Pag mingon ang duha, oh, kana raman di, ay sige, way tingganay. Sus, pagsugod, pag-andar sa motor. Primera palang gani, ikan si Mercado, paingon, sa paingna nila, pirti marin kusuga mo, padagan sa driver. Og tungod sa kakusog, kung sa'yo nahitabo? Ha? Lain ninyo hang mga unahuna. Ayaw sa ninyo patya. Ha? Ato sa hinahinayon. Ha? Tungod sa kakusog, may padagan, kung sa'yo nahitabo? Lahit yung mga unahuna. Bayulin, tito kayo mga unahuna. Simple lang, tungod sa kakusog, may dagan, dali rami abot. Lain ka yung mga unahuna, di ba? Naanaglo, kusog mo dagan, dali rang may abot. O tuon man pag abot, nanaog na. Sus, pag naog nakita mas driver, ang bana na malay na naog. Oh. Masa, mingon ng driver, nung, haman yung mga asawa. Mingon na yun ng driver. Ang mingon na yung bana, hagbay, ganina rang nahagbong. Ha? Ang niyaming ang driver, uy, no, nga nung mga kayo nagbanha, nga nahagbo na yung mga asawa. Umingon na ang bana, nga nung magbanha man ko, pabayroon ko ni Mugus sa kagatos. At least, kanangwa ni katawa ro, ni katawa na. Kung wa na mo katawa, pasay kaya tris na na. Ha? Laughter, di ba? Kanindot mo katawa ta. Bisan, daladala na to, nakadai ang problema, like a child, we learn to smile. Magpagaana sa ato ang problema. Katapusan di dependent. Naan sa bata gayon nga dili sila mabuhi kung walay ginikanan ni nagmahal nila. Magpauraray sila sa dughan tungod kay nahibaw silang dili sila mabuhi kung wala ang ilang ginikanan. Sa atong pagdagko, usahay na wala na nining kinaiyaha. Usahay ang ato na lang kaugalingong abilidad ang ato ang gisaligan. Mao na nga ang mahal nga santo ninyo nagtudlo nato karon. Ang gugma, the love that he shares for us, atong ipaambit sa uban no matter how small. Bisan unsa day kagamay, every little act of kindness, it will return back to you 100-fold. Katapusan na ning istorya kay murag kapoy na mugbarog. Dinhay bata, siguro nakadungog na mo niya ni. Ang bata miadto sa balay, nangayog tubig, o ang nagpuyo niya itong balay, idaran na nga babay. Sa dihang diablihan sa babay, mingon ko no ang bata, nang, paim na kong tubig. Pagtanaw sa maong babay nga, ang bata masakiton, o medyo adunay gibati, misulot sa iyahang balay ko no. O niya, instead nga hatagan o sa kabasong tubig, iyahang gitimplahan o sa kabasong gatas. Pagkahuman, giinom sa bata, nang labay ang daghang mga katuigan. Ang maong babae na sakit, ang maong babae na hospital. O dito sa hospital, giatiman siyang doktor, tuod man, kaluoy sa Diyos, nalagsik o naayos siya. Pero samtang dito sa hospital, magulanon siya, sa iyahang paghunahuna, pilay mabayad niya. Dako kaayo siya bill sa ospital. Pero sa kadlaw ni Ana, naana ang tanang resibo o bill sa iyahang ospital bill. O iyahang gitanaw, paid na tanan. Naay suwat nga nag-ingon, you are paid in just one glass of milk. Dr. Smith. Imagine, ang bata nga kanhigi painom niya gatas na himong doktor ug maunay nag-atiman sa hospital, bayad tanan. Ingani di ay kaayo ang Diyos.
dili na ta maghimog dinagkong butang para sa uban. Ginagmay nga mga butang, dako na nakaayo kalipay sa uban. Gani miingon man sa Saint Teresa of the Child Jesus, we cannot change the world in just one day, but we can change something today in our very little own way. Ginagmay lang, naadiha ang kalipay o kinabuhi sa uban. Mao nga dili kita magdali-dali, magpaabot. Karong panahuna, in an age where we have become accustomed of instant result and impatient with endless delays of all our prayers, the message of Santo Niño karon miingon, keep praying, keep hoping, kaysa pag-abot sa panahon. Ang tanan natong gidaladala karon nga atong gihalad sa Santo Niño, iyang ihatag pag-abot sa panahon. Hinaot nga dili lang tapuro rituals, kundili puy-an nato ang hiyas sa pagkabata aron sa mga umaabot nga panahon, dili kita niya pasagdan. O kung tanawa na to pagbalik, ang tema, why kalinaw ang kinabuhi kung wala ang Diyos? So we should walk in the light of faith through the guidance and protection of our beloved Señor Santo Niño. Viva Señor Santo Niño!